Mas higpit nga seguridad ang ipatuman unya sa Mandawi City Police Office aron masiguro ang kaluwasan sa mga Mandawihanon atol sa Kapaskuhan. Si Nico Sereno sa report. Nangayo ng daan ug pasaylo si Police Lieutenant Colonel Franco Rudolph Oriol, ang Deputy City Director for Operations sa publiko. Matud niya, mas higpit nga seguridad ang ilang ipatuman alang sa mga mall nga sagad tapukan sa mga tao. Lakip sa mas higpitan ang mga terminal. So, mangayo mi sa inyong pagsabot kay ang ato ang mga malls, ang ato ang mga terminals, and other places of convergence na atong pahugtan ang ato ang mga security measures. Samtang halos sa tanang mga major establishments sa dakbayan sa Mandawi, wala pa'y mga CCTV. Matod ni Oriol nga makatabang kaayo ang CCTV aron mapugngan nga mahitabo ang kriminalidad. Usaon niya kini sa report nga ipahibaw sa MCPO kang Mayor Jonas Cortez sa ilang tigom aron hanayon ang seguridad alang sa Pasko. Midugang si Oriol nga wala pa mabalik ang mga CCTV dihang naguba kini tungod sa bagyong Odette. We found out that many of the CCTV on that establishments are no longer functioning. That is why we'll be submitting our reports to our mayor. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.